in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, tulo samdan sa bangga sa duha ka mga motorsiklo sa Digos City. Mayor o Vice Mayor sa Bansalan, Davao del Sur, gikundina ang pagpatay sa journalist na si Orlando Dondon Dinoy. O daghang isda, midagsa sa lapyahan sa Dato Blasinsuat, Maguindanao. Sa detalye sa ato mga balita, usa ang patay, tulo ang samaran, human nagbangga ang duha ka mga motorsiklo sa highway sa barangay Mati sa Digos City. Sa hospital na namatay ang usa sa mga driver nga usa ka senior citizen. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Naghigda pa sa kalsada ang usa sa mga biktima sa bangga ug nangatumba sabang duha ka mga motor sa National Highway sa barangay Mati, Digos City. Gipangdala dayon sa ospital ang ubang biktima, apil mga driver sa motor. Apan namatay samtang ginatambalan sa mga doktor ang senior citizen nga si Exorcio Eva sa 62 anyos, usa sa mga driver ug samdan ang backride ini nga si Victor Oliverio. Sa marunusab ang laing driver sa motor nga giilang si Roland Vicente Alagon ug backride niini nga Esteban Bangkas Jr. Sukad nga mas gipalapdan sa gobyerno ang mga karsada sa National Highway, nakahatag kinig akong ginhawa sa mga commuters. Apan, mas bidoble usab ang ihap sa mga aksidente sa kadalanan. Tungod kayong uban, magkumpiyansa na nagpadagan sa ilahang mga sakyanan. Migawas sa investigasyon sa traffic section sa Digos City Police nga misulod og jutay ang motor ni Eva sa lane nga ginasubay sa motor ni Alagon nga padulong sa Digos City, hinungdan nga nagbangga kini. Kaabot sila sa kasabutan na maatag na lang ang sa side sa radar o burial assistance 10K. So, sa ano sa mga pikadis pa daw niya matag kaya isod po daw sila kentang. Matod pa ni Corporal Miro, nagkasinabot na ang duha ka partido ug muhatag og burial assistance ngadto sa namatay. Dugang pahimangnos kapulisan nga mag-amping sa pagbanehos kadalanan, ilabi na nga giluag-luagan na ang restriksyon sa probinsya sa pagbailawom sa alert level 2, hinungdan nga daghanang mga sakyanan ang maglawig sa kadalanan. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Banaang anaa sa 1,000 ka mga pamilya ang apektado sa nahitabong sunog alauna sa hapon kagahapon Nobyembre 3, 2021 sa Purok Saig, Barangay Kalumpang, General Santos City nga usa ka coastal community. Tungod gama sa light material sama sa kahoy ug kalakat ang kadaghanan sa mga balay, paspas nga mekanit ang kalayo. Saysay sa ubang residente sa mga otoridad, adunay bata nga nagdula og pusporo nga duol sa nakastak nga mga ginalong gasolina ang hinungdan sa kalit nga pag-ulbo sa kalayo. Naglisod og sulod ang mga bumbero sa lugar rason nganong miulbo pa pag-ayo ang kalayo. Nakatampo sab sa dakong sunog ang kakusog sa hangin kung diin ang lugar na himutandap din sa dagat. Mitabang na ang PNP Maritime Unit 12 sa pagpalong sa kalayo gamit ang ilang fireboat. Tungod sa kalit nga panghitabo, ang ubang residente tapot lawas ra ang nasalbar nga gamit. Nangayo na ang mga apektadong residente og tabang alang sa ilang panginahanglanon. Giasikaso na sa CSWDO ang mga apektadong pamilya. Temporaryong nagpuyo sa Kalumpang Gym ang mga nasunugan ug ang uban anaa sa ilang paryente.
Gikundina sa mayor o vice mayor sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur ang pagpatay sa among reporter nga si Orlando Dondon Dinoy nga residente sa ilang lungsod nga gialagaran. Aminado ang mga opisyal nga nalutsan sila og kriminal luyo sa hugot nila nga pagpatuman sa kahapsay og kalinaw sa lugar. Ani ang report ni Ronnie John Otero. I-condemn ang mga tao nga naghimo ani sa iyaha. Naukay ang lungsod sa Bansalan, dihang gipusil patay ang among kauban nga si Orlando Dondon Dinoy niadtong Oktubre 30. Matud pa sa mga opisyal, nalutsan kuno sila sa kriminal bisan ilan ang gimintinar ang kahusay ug kalinaw ug ang biktima usa ka inosenteng membro sa media. Gikasubo ni Mayor Kirina Sarte ang kamatayon ni Dinoy. Nakalitan jud kay ko nini sa mga panghitabo. Sa giingon ko na, ako nagahangyo sa ato ang mga kapulisan sa lungsod nga mapadali ang resulta sa investigasyon. Kaya bisag ako nagpaabot pa ko kung unsa man ang resulta sa ilang gihimo nga investigasyon para mapadali po paghatag o hustisya ngadto sa kapatayon ni Dondon Dinoy. Wa magdahom ang mayor nga sa panahon sa iyang pagdumala, dunay patyon nga miyembro sa media hinungdan nga hugot niining gikundina ang kamatayon ni Dondon Dinoy. Taas kong kusubo. Nasubusab si Vice Mayor Eugene Plata sa insidente kay matud pa niya usa siya sa mga suod nga higala si Dinoy. Bago pa lamang kuno bibisita si Dinoy sa ilang kananan sa Balutakay, Managa kay mihatag kuno ang Vice Mayor og panggasolina sa grupo ni Dinoy nga naglusad og usa ka charity work kuyog ang mga kaubanan sa Riders Club ni ini. Taas kay guspito po siya kay ito mga katag po na may balita sa itong lungsod nila kasi po ka Dabajiso. Ngayon yung naon nga isa katao nga naghatag o may balita sa itong lungsod. Mahimot dito o pagdaog-daog na sa ito ang mga media. May taburon nga matagaan justisya nga ito ang isuon. Hindi po natin nahayaang mauwi sa wala. Gitutukan na sa Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS ang kaso sa pagpatay kang Dinoy aron mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Naglaom ang pamilya ni Dinoy nga dali nilang makabot ang hustisya labi na nga dunay gimugna nga Special Investigation Task Group nga motutok sa kaso. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Isdang tulingan, midagsa sa lapyahan sa lungsod sa Dato Blasinsuat, Maguindanao. Og duha ka sundalo patay usa sa maran human mag-wild o nagpabuto ang ilang kauban. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Duha na ka grupo ang nag-imbestigar sa nahitabong pagpamusil sulod sa kampo sa mga sundalo sa Tagum City nga ilawom sa 10th Infantry Division. Duha ka mga opisyal sa sundalo ang namatay ug laing usa pa ka opisyal ang samaran sa dihang kalit na lang na musil ang usa nila ka kauban. Ani ang report.
Patay ang duha ka sundalo samtang laing usa ang samaran. Sa diyang gipamusel kini sa ilang kaubang sundalo nga nag-wild pasado alas 6 sa gabi nitong Nobyembre 2 sulod mismo sa headquarters sa 10th Civil Military Operations Battalion sa Barangay San Agustin, Tagum City, Davao del Norte. Giila ni Captain Mark Anthony Tito, ang spokesperson sa 10th Infantry Division, ang suspect nga si Staff Sergeant Arvin Bureros, 46 anyos ug residente sa Kapalong, Davao del Norte. Ang mga namatay giila usab nga sila si Major Franklin Embat ug Technical Sergeant Sandato Tuma. Samtang samaran na ilang si Major Meinhardt Maliawaw. Matod ni Captain Tito, gihimo ang formation human mi serbisyo ang mga sundalo sa kalag-kalag. Apan wala na maapil sa formation area si Bureros. Sumala ni Tito, wala pa masuta ang rason nganong gihimo ni Bureros ang krimen. Naglusad na og investigasyon ang 10th ID ug naglusab na usab og investigasyon ang kapulisan. Naglibog karon ang kasundaluhan tungod kay matod ni Tito, regular ang mental health awareness training sa ilang kampo ug regular usab ang spiritual enrichment program aron matabangan ang mga sundalo sa ilang emotional ug psychological wellness aron masiguro nga matagad sila og maistoryahan sa mga isyu nga may labigit sa ilang pagpanerbisyo. Recently lang, bago lang nahuman ang ato ang Battalion Executive Officers Forum, no? Ang katong isa si Major Embat, part siya rin, naka-join siya dito, no? Sa bago lang nahitabo na Executive Forum. Then naapod tayo for Sergeant Forum, bago lang po nahuman, naka-join po dito si Technical Sergeant Tuma, no? 21 katuig na sa serbisyo si Staff Sergeant Buriras ug dugay na kini nagserbisyo sa CMO ug dugay na niyang nakauban ang mga sundalong ayang napusilan. Mag-atubang og duha ka kaso si Sergeant Buriras, usa sa AFP ug usa sa civilian court. Tungod sa panghitabo, of course, we are deeply saddened, no? Na kuan gid ma'am na kaning nag-uulmi, no? Kaya of course wala na mo to gi-expect, no? Actually wala may gusto nga mahitabo gid ni siya nga event. Then syempre na medyo na nabigla, no? Ang command, no, ang 10th ID since yun nga we have an effort naman to prevent this mga panginaning panghitabo kaya naman tayong mga programa with regards sa mental health. wala mo tingog ang Eastern Mindanao Command sa diyang among gipangayuan sa ilang komento kabahin sa naisgutang insidente. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe! Duha ka tuig na ang milabay dihang mitayog ang magnitude 6.5 nga linog sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur apan hangtod karon. Padayon gihapong gipaabot sa mga survivor ang tabang pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Matud pa, nagsigi na nagkaoktaba ang payout sa tabang pinansyal tungod kay kulang og personahe ang DSWD. Ani ang report ni Ronijon Otero. Duha ka tuig na ang milabay apan nagpabilin paghihapon sila sa ilang mga paypayag ang mga pamilya nga nawad-an og panimalay sa dihang mitayog ang magnitude 6.5 nga linog niadtong Oktubre 2019. Nahugno ang balay ni Ate Anabel Esperanza sa Barangay Poblacion 2 Bansalan apan hangtod karon nag-antos pa ang iyang pamilya sulod ning ini mga paypayag og padayon pang naghulat sa gisaad nga 30,000 pesos nga ayuda gikan sa Department of Social Welfare and Development. Dako kay ng tabang para namo. Bahalag na langan gamay basta kadawat lang ni okay ra na. Ang importante nga mahatagan gid mi anang 30,000. Niadtong Oktubre 29 gidakdang madawat nila ang kwarta apan giuktaba kini kay kulang kuno sa personahe ang DSWD-11 nga moay motiman sa payout. Hinuon gipasalig ni Alphabel Nissan Pilarion ang chief sa MSWDO Bansalan nga ilang nausab gitakda ang sunod nga payout. Ang atong final schedule karong November 9 para sa taga Barangay Poblacion 2 ug Barangay Tubod ang inyong venue sa Poblacion 2 karong November 9 no. Ang oras sa Tubod i-cater morning while ang Poblacion 2 is whole day. Naaptan sa newsline sa Ferdinand Maturan nga naginahinay og panday sa balay sa Bonifacio Street Bansalan. Iya kunong gitrabaho ang iyang balay samtang nagpaabot og malaumon gihapon kini nga madawat ang ayuda gikan sa gobyerno. Uy kay dito kay buslot na ang mga tent tapos kusog bulan hangin mabasa mi unang intras wala pang ayuda ginahinayan lang namo trabaho ni mong balay. Ubay-ubay pang biktima sa linog ang padayong nagpuyo sa mga temporaryong payag nga nimutang sa Provincial Nursery dinhi sa Barangay Poblacion 2 Bansalan. Pila ka mga residente karon ang nagpaabot paghihapon sa ayuda gikan sa DSWD
nga 30,000 pesos alang sa totally damage ug 10,000 pesos alang sa partially damage. Pipila ka mga balay nga makita karon sa tong background nga nagpabiling guba paghihapon gikan natong tuig 2019 hangtod karong mga panahona. Malaumon ang libuhan ka mga residente diri sa lungsod nga matuman ang saad nga payout aron ilang magamit pagpaayo sila ang mga balay ug di na sila magantos panahon sa ting-ulan. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giablihan na ang ika-147 nga Malasakit Center sa Kulion Sanitarium and General Hospital sa Palawan kagahapon, Nobyembre 3, 2021. Kini ay kaduhang Malasakit Center sa Palawan. Mismong si Senator Bongo, ang chairman sa Committee on Health and Demography sa Senado, ang nanguna sa pag-abli niini nga mao'y author o founder sa Malasakit Center nga gipangtukod sa Pilipinas. Tumong lamang ni Go nga dunay access sa healthcare services ang mga yanong Pilipino hilabi na karong panahon sa pandemya. Nabibo ang mga residente sa pagdagsa sa daghang isda sa baybayon sa barangay Nalcan, Dato Blasin, Suwat, Maguindanao, kaganihang buntag. Ani ang report ni Maricel Butardo. Sa kuhang video ni Maruf Tan Ismael, pasado alas 6 kaganihang buntag, makita ang daghang pump boat sa lawod nga gapaingon sa lapyahan. Sa usa pa ka video, makita ang mga residente nga naghupot og PC, samtang ang ubang residente naggunit sa pukot, nga gitaod sa mga mananagat nga sakay sa napulo ka pump boat. Taod-taod pa, makita na ang pagkisi-kisi sa tubig sa mga isda. Dunay gamando pa sa pagbira sa PC o pukot nga gitabangan sa gibana-banang duha ka gatos ka tawo. Human sa pila ka minuto, migimaw na ang daghang klase sa isda nga tulingan. Matod ni Ismael, anaa sa 3,000 ka buok kun 5,000 ka kilo sa isda ang ilang nakuha. Nga gibahin-bahin sa tanang residente nga ato sa dapit ni adtong higayuna. Dili na matod pa kini bag-o sa lugar, sanglit sa niaging mga tuig, anaa sa napulo ka higayon nila kining nasinati. Tungod sa kadaghan, naapuran pa nila ang silingang barangay. Samtang ang uban, gibaligya lang nilag tag 70 hangtod 80 pesos ang kilo sa isda. Ang nakuhang daghang isda sa mga mananagat ug mga residente sa lugar, dakong grasya kanila labi na karong panahon sa pandemya. Maricel Butardo, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, ang atong YouTube channel sa Newsline Philippines.
51 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!